guys, welcome again to my channel. And for today's vlog, so karon na vlog guys is gusto na nako i-vlog nga mag-room makeover miss na magud ni space diri sa among part sa among balay sa taas sa tapad sarap sa akong manghod na space dito ang ginagtaan na gani siya mga gamit nga dili ginagamit nga gamit unnecessary things sana. So kato siya decide ni mama nga karon Monday mag-start na ang class ni Janjan itong manghod na baby. Mag-start na pero ang kaibahan lang is ang teacher mismo ang magtuturia sa balay. So need nila og kanang space para maka-focus sa ilang studies. So karon plana mo limpyuhan to dito nga side tapos make over na rin chuchu.
Ito. Chewy na. Chewy. Anak sa yung bag. May naroon sa kong ito. Guys, today is Sunday. O, gipadayon ako karon ang pag makeover diri sa ginabuhat na mga room. Ako gipilit ka ganinang kadlawon nga gusto na ko ipilit diri So, tiwason to na ko karon no gunting, tapos ipilit na ako. Then tan-aw na to kung sa kay resulto niya. So, anyway, ugma na ang klase ni Janjan. Yay! Ugma na iyang klase. I hope na wala ko problema gamay kinitay nila nga kaning table. Kay diri sa picture niche tapos diri sa Janjan dapat daw isa lang daw ang table nila tapos pantay. Abi mo na ko ngayud ako picture niche gamay kay Janjan pero karon kailangan daw nga pantay sila bangko kay tudloan siya diri sa table ana gud. So karon ra kulangan namong bangko so nagibugon sige nat ka bangko gamiton diri para may mong pantay. So karon nasa karon diri guys. Grabe ko din pagkalat-kalat diri. Kapoy ka ayun mo limpyo ko tapos kay kalat. Ako daw niya. So sige, so ako sa tiwason tapos check na ako na telephone sa resulta.
guys, so karon guys, guys. So nahuman na nato ang kwarto ni Janjan or ang daan na ginabutangan ng mga dili kayo ginagamit nga kuan. Di ba siya matawag bodega kayo naman nila ang bodega sa pagpapalabot. So ginabutangan na naman siya mga gamit nga dili kaayo ginagamit. So gimo na to siya gilimpyuan, ato siya gipanindot para may mo siya classroom ni Janjan kay syempre per face to face gyud pa nang ilang pag-study karon para dili lang magud ang ilang teacher. Tapos ang teacher mismo ang musulod ang moadto diri sa balay para magtudlo kay Janjan 2 hours ng ilang class 10 AM to 12 PM. So mo to siya need nila og space para makafocus sila both sa buhaton and syempre si mama ang nag-decide ani nga kuan gamiton siya kay actually tama lang siya for 2 people or sakto magit siya, so para mas magamit ang space. So pangit magud po sa sala kay syempre nagawas may diri sa balay, diba? So kailangan nila sa sarili nilang room. So muna siya ang katundaan nga kuan. Ako siyang gilimpyuhan. Then actually 2 days or di siya nga mga 2 days ay nag-start ko last Saturday, diba? Tapos hapon na to siya. Maman ko mga 6 or what 5 na. Ganina Sunday gitiwas na ko siya hapon. Gyapon ko nag-start naman ko siguro mga 8 okay sa design ng pero Sabado pa lang sa gabi nahuman ako limpyo din nag-design na lang ko so namalit ko ta atong katong mga design na to diri since sisiyang ko rin la Saturday kasi syempre dito makagawa sa Sunday because lockdown. So karon guys naman nag-chat totally, so time check tayo naman ako, time check is na 3 AM. So matulog ta after nagabuhat na ko na report. Naman lang ako siya. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Gago. Bata pa dai ka. Gago. So karon ginahuman na lang nako ni siya tapos sa turn ni matulog na ta. Pero before ko matulog ipakita na ko sa inyo kung sa itsura. Pero napagipapalit sa ko si Papa nga. Idungag na ko dito sa loob banda kay medyo short ko sa itong puzzle. So ipakita na nako karon sa inyo kung sa itsura sa itong nahuman para ugma mag-start na ang first home class Janjan. Tara! Guys, so gibutangan na mo siya dali cortina para dili sila ma-distract both. Syempre wala mo gud siya door no kay open man na siya diri nga terrace man na diri. So amo siyang gibutangan na cortina para kung mag-study sila diri dili sila ma-distract sa lang tan-aw dito. So mo lang ilang view diri So, syempre, wala man siguro makadistract dara, no? So, abi na ko dati nga, lahi ang table ni teacher and lahi ang table ni Janjan. So, ako mangod na si Mahaningon siya nga, dapat daw, same daw sila og table. Kay, syempre, tama po, same sa table. Kito, doon man yung bata, diba? So, ano niya siya, guys? So, naisipan na ako
mga mupalit og mga poster sa NCCC. So mo ni siya mga napalit. Worth 10 pesos only. Kay nipis lang ni siya nga nipis lang ni siya na kuan nga poster. So kaning mga baga nga napalit nako mga 16 pesos kapin din. Ani siya na fruits, shapes, animals, addition table, good manners and right conduct. So, para magud akong mga nakita nga mga basic pa lang nga mga pwede matunan sa kabata nga dili mo siya maka-catch up. So, moto naisipan ako nga mag-print na ako ng mga alphabetical pero akong manghod is kabalo na siya tananana. Pero gusto ko nga ma-refresh always yung mind and syempre ang numbers kabalo na po siya ni. Hindi pag malaki gid ako guys nga akong manghod is hindi naman siya nga kuan pero siya siguro tawag na to siya taas siya IQ na bata. Ay tumati ka suga. Taas siya nga IQ nga bata kay paspas siya maka fast learner then yung imagination sa iyang utok is paspas kay siya maka-create gawas na ta. So manan siya pag walay suga. So ay kaniday guys ay siya mani ako napalit worth 129 pesos sa CCC gyapon. So mao niyang gusto ipaduwag ni Papa og duha ka buo. So medyo yun na yun natututing kay 3 AM na kaya nakatulog ng mga tao. So kani siya ang palitan dungagan ako duha para kay medyo dako pa pud ang salong. So kailangan ko palit og duha pa kay nana para madungag siya diri So karon mato i-chicken ako sa mga akong manghod is very smart na bata for us na siya ang tapon sa ilahang tapon siya sa ilahang batch last ilahang tawag sa mga muna sa mga sa elementary ko kanang ribon ang tawag ribon saan tawag sila is up ba't ko sa mga up i-comment niyo kung unsa to. So sige hindi na ko sugo na ko tingog so patuturan guys, thank you sa pagtanaw subscribe niyo always ang ako ang channel so lang wala pa nakasubscribe napod ko FB page please paki-like TikTok napod Instagram kamo na bahala guys kung sure. So karon sige maga tanan hining humanon kay alas 3 na jud kapin sa matulog na pod ko. Sige guys, thank you for watching. Bye bye.